sa nga kung ways nga bunta niya tanan akong anak. Sakripisyo o pag-antos gihala niya para lang mahiluna ka. Tanang pagsuway iyahang gikaya sa AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Sir, may udto. Diri ang balay ni Dudong? Bintino? Oh, ako. Ikaw, sir? Namang ko'y package para sa imo ha. Gikan og Manila man siguro ni kay Arcel Bintino. Kinsa man ni sir? Bata. Imong bata. Nga, nasa package ipadala. Pero napa ni siya ay kulang shipping fee. Mabali ang delivery fee. Dili lang daw kwaon kay ang iyang gibayaran dito sa Manila katulang pagpadala. Wala kanya ginan nga karon maabot ang iyang package. Wala. Ha? Wala ka kabalo, sir? Hanap tala na namo kay Dudong Bintino ma, package. Ay bayranan nga 7,000. Delivery. Delivery charge. Delivery charge 7,000. Duwa man ni ka box, sir. Dagko man ni nga box. Ha? Ang saan man ron, sir? 7,000 ma'am. Si ma'am na magbayad. Unsa man, sir? Nadiri sa likod, palihog ko gabre. sakripisyo o pag-antos gihala niya para lang mahiluna ka. Tanang pagsuway iyahang gikaya. Salamat amahan sa kinabuhing natagamtan. Sige. Surprise! Sir, mayong buntag, may buntag sa tanan. Before me magsugod, sir, kaila-ila sa Daimi. Ako dahil si Albert, ug akong kauban si James. So sir, kami dahil stop sa EL Digos Flower Shop. So nami diri karon, sir, para ihatod ding sorpresa para sa imuhang birthday. So sir, kay birthday man nimo, kantahan ka na pag-usap og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ikaw ni singer. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Papa. So sir, Happy birthday, Papa. happy birthday sir. Pag-wish usa tapos tayo pa ang kandila. Nga kung ways nga bunta niya tanan akong anak. Okay. Amen. Ayop. Yay! Happy birthday! Isa man imong duda. Ka nag-surprise sa imo karon. Surugan niya. Ha? Arsilita mo ka. Arsilita, dili lahi man to sa package man to, nagpadala lahi po ng surprise. Wala ka hinala? Ha? So nasa message sir ha, basig ining madunggan nimo, makabalo ka og kinsa siya. So ingon niya, to my Papa Dudong, happy 70th birthday. Pa, kabalo ko kung unsa ka kalipay karon. Bisan sa simple nga pamaagi, kami nga mga anak nimo nagtinabangay. Aron among napaambit among pagmahal diha kanimo. Uban ni Mama Demet, sure kaayo mi pa nga special kaayo ni nimo karon nga adlaw. Tungod nagkahiusa og nagkatapok mi nga anak og apo nimo. Og naapag yun imo ang mga igsuon og pag-umangkon. Among ampo sa inyong duha ni Mama nga hatagan pagyud mo og taas pa nga katuigan diri sa kalibutan. Og amping mo permi ni Mama. Pa, pinangga og mahal ka namo tanan. Once again, happy 70th birthday Papa. We love you so much. And advance happy anniversary sa inyong duha ni Mama. Yes! Isa man to ka! Ha?
anak. Murag imuhang mga anak. Hilaka. Ma. Sa oras man namo mo. Atagan pamigtaas na sinabi sa mong paglaban. Mga pamilya ka na. So kato lang ma'am. Walay birthday kiss si sir diha. Birthday kiss. Sige na. Sige. So unsa may masulti nimo sir nga gi-surprise ka sa imong pamilya karon? Okay. Palanganin ko sa ako ang angay istorya. Kung malipay, mag-uol. Kung sa pero sa tinuod, kating lipayan ako. Amen. Ang ako lupa. Amen. Ay, silak. Oh, dadyan niya. Doon, right. Ang ako luhas, kalipay. Gani. Matalagsaon rin yun ako. Tapos puro. Ambot. Mausap pa baka ni. Maura. So kato lang sir. So sir, once again, happy birthday ha. So napa siya isa ka sorpresa, kuwasang kwaon sa sulod ha. Kay dili naman maigo sa likod. So sir ha. Kay akong kwaon ha. Ali ma. So sir, ara akong sorpresa para sa imo ha. Sugod sa sinugdanan, gipanggata sa atong amahan, andam siyang mukatiman, naning kamot para sa kaayo. Mama na yung wish. Kumplitong anak. Kumplitong alphabet. Yung wish ni, kumplito ng anak. Kumplitong alphabet. Yung wish. Yung wish kanina, complete sana daw. Kumplito ang kanyang mga anak. Sabi niya. So sir, nanagad mo ang anak sir ha. So ma'am, usa may signapa kay kadungag nga sulti para sa imong amahan. Maura ton ma. Murag na istorya naman ako na ganina no nasa message. Pero maskin sa kalisod, ako yung ipaningkamutan ng uli ko ang anak ko. Ibiyaan dito pero balik dayon ko para lang sa birthday ni Papa. Eh, salamat. Salamat kayo Puso na ma'am. po Sir, ron ang happy mga sorpresa, ug sa social media mi patok na, makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipon. Ang Bigos Flower Shop lang doula,